everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Crystal Alcantara. Ay, di gyud ko mahimong masayop dong. Siya gyud ni. Apan, gibalita nga kalit na hanaw og sa dihang nakita ng patayng lawas nga nag-utaw-utaw sa sapa, na kumpirmar nga iya ni Crystal ang maong patayng lawas. Sa? Na di gyud ko mahimong masayop. Siya gyud kini. Ang saan pagkaunsa nga nakaingon man ka nga patay na kini siya? Ay, kalit man gud ni siyang nahanaw human gidagit, gipugos og pasakay sa auto nga itom. Dinhigyud aning kalsadaha dong, tungod ining akong tindahan. Ginoo ko. Nakasaksi man gyud ko ni atong hitabua. Paingon na kadto mga alas 4 sa kaadlaw sa dihang paingon nang mo pauli kauban sa suod yang GRO nga si Laika. May lain ba siya kauban ito higayon na? Ay kana laging Laika lagi ba usa ka GRO kay si Crystal Dancer man na siya. Ug ang gidagit maula si Crystal ug apila ka ng giingon nimong Laika? Oh, mauna dong. Posible na ang giingon nimong Crystal ug kini si Glina. Usara. Oh, posible. Kay nganong munigar ka man gyud nga Glina ang anak niya, nga siya man gyud nas Crystal. Asa man karon ka nagingalag Laika nga usa ka GRO? Naraman gihapon niya magtrabaho sa ban ni Inday Chikading dong. Oh, salamat nang. Daghang kay salamat. Ako day si Misael. Mo ba day, bay Misael? O by Sarge. Na ay misteryo nga nagpahipi bahin sa babae nga akong gipangita. Sa ginganlan og Glina, kaigsuon ni Boy Bangag. Wala, no? Unya mo pa dayon gyapon ka, bisag pangita atong babae nga patay na maghadiay itong bayhana. Padayon gyapon ka? Bisan pa mas kasayuran nga akong hibawan. Apan ipadayon ko gyapon ang paghimo og pakisusi. Kung kinsay mipasipa sa mong babae by Sarge. Bay Misael, busa gaon. Kumpletuhon na akong akong gisaad katabang alang sa usa kay gala. Katong boy bangag, bay? O by Sarge. Bay, Naibaw ko. Gadili niya ikahimuot kung yaon niyang masayran ang kamatuoran. Gawa na di si Glina nga iyang igsuon. Ang gipamalihog niya na akong pangitaon. kung nahilom na ng kasuha, bay, delikado kung mainitan kas mga nagbuhat sa ingon. Unsa? Iguro nang nibawaan mo nga wala na itong bayana. Yung pangitag sa amok, bay. Gusto mo kagalinaw, ha? Sige lang. Sa ako nag-ingon. Tungod ug alang sa usa ka maayong higala. Bay, Musta, Misael? Okay ra gid kayo, Boy Bangag. Salamat yes yung pagduaw lang ko din karon. Ah, ni ako aron ipaybaw diya nimo ang bahin sa imong gipamalihog nako. Ha? Imo lang nakita na kumanghot gasigli na? Wa. Tungod kay Tungod kay usa? Ha, Misael? naay nakaila sa picture nga imong gihatag nako. Usa ka tiguang nga babae nga naninda og sari-sari ingon man painitan. Ug giilan niya ang naa sa litrato nga maukon si Crystal. Ug patay na kuno ang maong babae. Usa! Bay, buhi ko. Boy Bangag, ayaw kong liapi. Magisi akong pulo. Ayaw pagpatay ko sulti ha! Nga patay ako isoon! Ayaw yun! Kimbag-kibangga niya ha! Ayaw yun! Ha? Boy Bangag, kalma lang.
Gisulti ko lang nimo ang impormasyon nga akong nasayaran. Posible ka nagbait mo. Ikasabot ko si gibati. Pasensya na. Dili ba sad mahimo nga akong taguon nimo ang akong nasayaran base sa akong pakisusi. Kalimti na akong pamalihog mo, Misael. Usay buot mo ipasawat. Putlo na nato ang atong prangkikala. Sa Gilihok na ni Boss Major Gaspar ang akong kaso. Ug hapit ako magagawas diri sa bilangguan. misalig ka niya tong kagaw nga opisyal. Ipasaligan ko niya. Busa, serbisyuhan ko ang kaayo nga iyang ipakita din ako. Ug si Major Gaspar, maunay mamahimo na ko agaw. Dili lalim ang mabilanggo. Usa pagtarong sa iyong pagkatao. Usba ang dagan sa iyong kinabuhi mo'y bangag. Mamatay ko kung way sud ka kwarta akong pitakan ni Sail. Busa, mupatay o mupatay yun ko tungod sa kwarta. O sa reaksyon sa imong higala nga si Boy Bangag bay. Kumani mo sultis ka maturan nga angay niyang may bawaan bay Misael. Ako ang nasurpresa sa akong nasayaran by Sarge. Ha? Bahin sa unsa bay? Hello, Crystal? Hello, inday ka ding. Nakatuyo na ako? Nagkalimot ko sa pagsulti ni mo na ito atong managkita sa inyo. Bahit sa unsa man? Palihog lang. Kitang duha lang yun ang nasayod sa atong circle. Nabuhi ko. Huwag nakalingkawas gikan sa kabangis ni Major Gaspar. Ayaw ka bala ka. Sa sinugdanan pa lang, sayod ka gyud. Unsa akong pagpaningkamot para di ka mapahamag sa mga kamot sa Major. Salamat, inday ka ding. Makalaom ka, nga wag gyud laing mahibaw nga buhi ka. Pananglit na ay magpakisusi bahay na itong akong pagkahanaw o galit. Pangambot na lang yun palihog. Okay. Okay, Crystal. Ako na ang bahala, ana. Promise. Kun mo ko na bay, ano pa daw yun sa imong nanunaan nga? Buhaton mo bay Misael. Gusto lang ko magsusi. Personal na ako ang gusto by Sarge. Nya mo pahamagaw niya na bay. Ako rin bahala sa kong gagalingon. Bay. Salamat kayo sa imong kahingawa ha. Nga gibati para nako. Matuod ka gid ni higala. Sagod ay matibay ni bay Misael. Mapabiling igog usa ka matuod mo higala. Now, sa way pagdalo ha, misali kay kunay mo by Sarge. Bayin sa babae bay. Sa migi sunod mong bato na. Bubalik ko sa maong dapit. Aron ikasulti ang gingalan og Laika. Laika? Isang sarang bayana. Sumasa ko na sa hiran. Maukuno ng babayhana ang kauban ni Glena. Siya diyang gidagit kini sa mailhing ang mga sospitsado. Na, wa maghanay maimbestigar sa mga pulis bay. Bahay na ng kasuha. Nga, ikaw na hinoon, bay Misael? May lisensya ka ba? Para makadrive og motorsiklo by jam? Naaman, Boss Major. Dili pa na-expire. Wala di man good. Nara, tanawa. Ako lisensya, bossing. Naisyuhan sa kag-driver's license, no? Kaya nga naman. Abi kay pikot akong pikas mata. Ikaw rin naging unaan, ha? Dili ako. Nahibaw ba ka, Boss Major? Nga bisan gamay daan, makalusot-lusot akong motorsiklo nga dadoon. Kaya nga naman ko, no, by jam. Alang man. Pero may nagsayit ng daan sa kong agyanan. Aka na. Mahimong kapuslan ko na ikaw, by jam. Asuguan lang ko. Kay andam yun ako na buhaton, Bossing Major. Uniyang kadlaw. Na kay i-deliver nga mga butang. O sige. Basta kwarta, di gina na ako balibaran. Uri gusto ko nimo. Dili ka parehas atong by Sarge.
Nga liba yung kayong muda o diskarte. Sige, maganito siya panaot ni mo, busing Major. Ayan, matragon. Tinood ka, Bayjam? O lagi. Sulti raman ko ni mo tinuod, God. Busing naguti karon. Unsa yung ipangdaot ako? Sultihi ko, Bayjam. Boss Major, nasuko ka na ako, no? Nasuko kong Baysard. Sultihi ko. Kung giunsay ko niya sa pagdaot. Ingon siya. Kurikungon kuno kag lubot kay sige kuno ka og pangabang og iring banbanon nga taga-club. Sulti ka na ni Baysard? O lagi busing. Kunohono lagi tawhana, oy. Kuniya pa siya sa akong atubangan. Bayat tisasan ko ning kumo ko. Suplong ginuta siya sa kumo na ko, Bayjam. Sama ini! Ay, kabalay ka. Kay dili na para imo ha. Para ng Baysard. Kasakit. Wingig man ko nga naigo si mong kumo, busing. Unsa pa yun ang iyang ipanulti na ko? Ha? Unsa iyang ipanulti batok na ko? Ha, Bayjam? Kuan, maura man to'y ako nahinumduman. Bakakon! Sulti na yun! Unsa pa ilain, ha? Kuan, nakalimot na ko busing Major, oy. Hinumdumi pag-ayo! Unya sultihi dahin ko. Kay naa pa siya sa akong atubangan. Dili kay kadtura ang mahiaguman, gikan ako. Mupaka yun unya siya. Wa kay angay kabalak ang Bayjam. Pananglit lang ka na, ug niya pa sa akong atubangan. Ang bangag sa ilong nga Baysard! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.